ta? Pasayaw na amuang. Amuang kon guys, gipasayaw guys. Oh! Magkatibay sa amuang. Tibay ka amuang chip ko ko. Oh! Tibay ka amuang chip ko guys. Exclusive ra ni ha. Makita rin ninyo ang iyang stepping sa amuang YouTube channel. Kini. Kung dili mo mutanaw, di gyud mo kita si stepping ani oh. Kuyaw kayo. Dabay ang mga pang-hire nga mga ano? Oh, tibay kayo. Sa amo ra yung YouTube channel ni makita, Guantongs. Oh. Pagkatibay. Kini guys, exclusive ra gyud ning video sa Guantong Boys. Di gyud mo kita ani og Bigid mo kita ning video akong dili sa Guantong Boys kini musayaw mo ang chip cook. Okay guys. Tanawa ang stepping sa to ang chip cook guys. Talented kayo kuya kay talent. Kabalo mo loto. Kabalo mo loto. Kabalo mo sayaw. O nagkuha ba gyud mi og nag-back up ba gyud mi kuan guys. Mga tigtugtog para lang gid makasayaw ni among kuan guys. Oh? Ya-hire gid na ni. Kuyaw kayo ni oh. Sounds po, ya-hire po na ko sikat sa kuan. Oh. Awan to. Pagkatibay. Remix kayo. Tanawa lang guys. Kay kaning sayawa guys. Wa pa ni kainom guys ha. Wa pa ni kainom guys. Guantong sa ninyo ni makita mo sayaw. Di gyud mo kita be sampagin yung tagaan ni sa kamilyon. Di gyud ni mo sayaw. Pero tanawa lang nga napasayaw na mo ni. Bahala na og magkinaon sa basta kay sa Guantong sa daw siya mo sayaw. Tagaan ni siya 100,000 pasayawon i-guest ninyo ni siya di gyud ni mo sugot. Pero dire silipa o gunsa katibay niya mo ang chip cook. Oh. Dire ra gyud ninyo ni makita. Hi guys. Ayo guys. Sa pagbalik sa PI, gusto lang naghihintay.